Yes, kini nga kanta mga kaidol no, dili niingon yaga-yaga sa maong lugar, kundi pakatawa lamang kini ug di komedya para sa mga taga-bukid nga maigo aning kanta. Tara, tanaw na tong video, paminaw na tong lyrics mga kaidol. Tara. Ha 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 kunoy ilo ilo kanang lugar awa gyud nako maadto. Ha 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 kunoy ilo ilo watay mahimo kay tungod pagkapigado. Akong amigo ni bakasyon sa among lugar, kan siya sa syudad, nagpabukid, nagpabunaw. Pag-abot niya ang naong pagkalos para kay naglain yun daw ang tiyan niya. Iya kong gihagad nga mulaag daw mi sa hagunoy, akong gitubag wakoy kwarta karon pagkapurdoy. Sunod bulan na lang kanang mahalin ng akong lumbang, suruyon tang hagunoy, ilo-ilo dayon pagkahuman. Ug sa kalit lang siya nang na asa ba? Asa daw ang CR kay medyo duol na. Ingon ko sumuka lang ang daghan nga mga kasagbutan, kay way tubig sa mong sikreto ikaw among pagatudluan. Kunoy ilo-ilo kanang lugar awag yun ako maato. Kunoy ilo-ilo watay mahimo kay tungod pagkapigado. Iya kong gitawag, waday tubig, way hinawan, wala day tisyo, bisag papel ilawm sa sagbutan. Ingon ko anto sa lang, kay wagyod na nimo maandan, sagot sa kilid nimo maunay kasulbaran. Ha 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 kunoy ilo-ilo kanang lugar awag yun ako maadto. Ha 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 kunoy ilo-ilo watay mahimo kay tungod pagkapigado. Kunoy ilo-ilo kanang lugar awag yun ako maato. Kunoy ilo-ilo watay mahimo kay tungod pagkapigado. Kunoy ilo-ilo kanang lugar awa
gyud nako maadto.